Ako na si Baby Gil, kuya. Unsa na pangalan nimo? Buga atong kagaral. Sa patakag yaw-yaw da ba? Dugay pa. Gahak ako. Ihi jud ka ha o naa kay gitira sa sagbutan. Tsaka wala ki diri. Kabagnutan na ni. Sure ko na di laki diri ba? Hala, naana sa bingbayot o. Tao laki. Adtoon ako be. Wag na ko lawas ba. Dako po ni iya ha. Tuon ako be. Grabe. Saan nang wait? Uy, tao. Kuya, kuya. Nawa mo ko na sa mga tabangan. Na, naspatan pagid si Kuya Ching o. Eh, kisa man jud to. Ato magnamay dili nga ato guro diri. Kasi dili nga ato oy. Ato raman eh. Ay nagsaba kay nakoy kuan sa muharon. Asa man jud to ron? Uy, Kuya, ako na si Baby Gil, kuya. Unsa na pangalan nimo? Ay ka ba kabayo o binog kinsay nanguhi ka ro man na. Nagusa ka diri. Lagi ko tuyo nimo, kuya. Eh dugay na jud ko wala bugaan ba. Oh shit! Pwede ka, kuya. Buga atong kagaral. Sa patakag yaw-yaw da ba? Uy, uno na ah. Minyo na ko, di ko pwede nga magluko sa akong partner. Di na, kuya. Abalo man ko na nang kwarta. Kaysa lang good. Sa bagay, kailangan po na ako kwarta pud karon pambayad sa renta. Kailangan offer nimo. Sagot mo kaya, kuya, taga 150. Na, di man nakabayad sa akong renta. Pila ra man ang 50 oy. Dungagi po na pud, balag mga 1,000. 1,000. Dax mo ka na mo, kuya. Pwede po ko gansi ba? Kita ka sa kong lawas, oh. Ta, ang problema lang ani basta masakpan ko sa akong asawa. Sao man eh. Ay, kabala ka, kuya, kaya nakoy head out na eh. Asa naman to akong honey uy? Ingon siya manghihi ra siya. Ganina ra ko nagpaabot diri ah. Honey! Honey! Hala, tawag na ko. Uy, ikaw pag desisyon na ba, unsa man, suko ko kasawan ki dili. Dili ba? Uy, uy, okay na ba kay ko? Aw, naara man dili tara na. Kuya, kuya, kuya. Dili na ta, kuya. Dili na. Oh, naw, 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 naw. Asa man? Dugay pa. Gahak ako. Dugay palagi ni. Dugay palagi ni. Iyot lang ko na. Na, ha? Ay, mao man ang uyab ni Angel oh. Ganina ra lagi siya gipangita. Ara di siya diha ha? Na, tugan ko na karon. Eh, kalagot ani uy, gilamok ako diri ah ba? Jil, Jil, Jil. Ang imong uyab ba? Ang imong uyab ba? Ha? Ano man? Sakpan ako. Naikabirada dito ah. Eh, bantog lagi. Mao lagi akong duda ba? Grabe. I'm so refreshing. Woohoo! Oh no! Marami mo lang pangi. Gana oy. Ihi jud ka ha o naa kay gitira sa sagbutan. Ka, gaw gaw. Ayaw na, kay nagtug-an sa kuha. Basa na gyud ko. Woo! Ay, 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 ay.